Sa Misamis Oriental, New People's Army miangkon na nga sila ang responsable sa pagpatay ni Konsehal Cecilio Anggong Abuhan ni atong Huwebes sa hapon. Sa sulat pamahayag, ilang gibutyag nga usa ka team sa Regional Command sa North Central Mindanao Region ang mipatay ni Abuhan dito sa barangay niini sa Bagokbok. Daw gireklamo kini sa mga residente tungod sa kadaghan nga dili tiaw nga hinimuan sama sa pag-abusar sa kapin sa napo sa iyang kabaryo din duha ang namatay kay gingong gipatulo niini og tansa no grabing pagpangulata nga miresulta sa paggabalda sa pipila og pagpanunog sa kapin 20 ka mga kabalayan ni adtong tuig 2004. Si Opol Police Station Chief Alwen Baclao niingon nga ila pang imbestigahan ang pasangil sa mga NPA kay nung dumang gipatay si Abuhan samtang pauli na kini sa ilang pulianan.